lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masugama. Unsa may hinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Sa dugay panahon nga kita nagkauban, ipakita mo ka na ko imong pagkabuutan. Magkuyog taman nimba, manuroy tag mga unsa mabugnong sinihan. Ikaw akong hagwaon, apan kalit lang yun akong nakuratan. Wala kong magdahumaw sa imong batasan. Permi kang saputon, imo kong pakasadon. Gamay ra ang problema, imo kong awayon. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masugama. Unsa may hinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Mamisita ko ni mus balay kada gabi, aron ipamatuod true ang love ko baby. Bisan nagyampungad imong ginikanan, panigo ari nula ilat ang bukharan. But it's okay, akong gisabot ang tanan. Naalang yung kunay mo kahiubsan. Nakitan ko ikaw na ay laing kauban. Baka kung kang daku imo akong gibuwagan. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masugama. Unsa may hinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Tamis kaayo imong mga pulong, nindot paminaon kung ikaw mo hungho. Ihatag kong tanan, ikaw ang gisaligan. Saway igong basihan, imo akong giluiban. Musulti lang taka kundi nakaganahan. Kusukay kang mutagop, di mo ko prangkahan. Gisakitan ko sa imong gibuhat karon. Wapa kay ka, kaayo mong duklon. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masugama. Unsa may hinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Pagkapait palandungon ning gibati ko karon. Subo ang dugan ko kaway laming ikaon. Maglibog ko kung sayangay na kong buhaton. Di ko makatulog, ikaw huna-hunaon. May pagadto na lang sa bukid ko magpuyo. Mananum o kamuti kanimo magpalayo. Kalimtan ko na lang imong bugmang giahak. Pahalag manigo ang bahalag mga paha. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masugama. Unsa may hinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. At gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masugama. Unsa may hinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong Gikan sa Bitok-Bitok Drama Productions. Ang pinakauna nga live comedy drama sa balat ng radyo. Ang drama nga way klaro pero makaangat sa ekonomiya nato. Ang drama nga makapapukaw sa kagahapon pero dili ka makamata kay bilar gihapon. Ang drama nga magsigi kag katawa kung masubraan didto ka sa mental mutugpa. Ani ana ang Gugmang Giahak. Gugmang Drama Edition. Drama Edition. Oo, dinala ko ni makaya ang sitwasyon. Baho kag ilok. Unsa, maura na nga rason
Gusto ka makipagbulag tungod kay giingnan tagagbahog ba maura na. Nabikil dayon ka. Ayaw mo pagbuot. Ayaw ko ninyo buot kay hako ning kinabuhi. Magbuot day mo kung gusto ko mag-ML. Ayaw mo pagbuot kay ako ning kinabuhi. Ang tingog sa lalaki, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa babae, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa tiguang, Bernie Bitok-Bitok. Iya na lang tanan para dili kalas og budget. Directed by Bernie Bitok-Bitok. Og ani-ana ang tigbasa, ang Hilas King, ang baboy nga naay dimple. Way lain. Bernie Bitok-Bitok. Di ako mapalagay sa kakaisip ko sa'yo. Lagi na lang ikaw ang alaala ko. Kahit nasaan ka man, larawan mo'y natatanaw. Mag-isa magtulog ay panaginip ka. Pagkatang nais ko sana kapiling ka sa tuwina. Ano bang nakita ng puso kong ito sa'yo? Pagkagikay ka sa akin, ang ligaya ko sinta. Bakit labis kitang mahal? Good morning, good afternoon, good evening. Kung unsa may oras mo na minaw karo, hello! Ano yan na po ang inyong pangpa-good vibes nga programa? Walay politika, puros lang yun pakatawa. Ano yan na po ang atong programa? Nga usahay makalimutan nga grabe di atong utang. Okay ra na. Wala nang makilala ka aking Ito po ang Gugmang Giahak mapalagay. live comedy drama. Kauban ang baboy nga nay Dimple, Brother Bernie Bitok-Bitok. Pagtulog ay alaala ka. Brother Bernie Bitok-Bitok po at your service. Nais ko sana Nangumusta ninyo? Naghinaot nga tanan namos maayong panglawas. ano bang Naghinaot nga kung ito bisan pa man og nay mga problema ay kasama. way mo surrender. Ligaya ko si Ngisi gyapon taman sa ginhawa. Tibuok Mindanao. Laminaw ka na to. Una sa mga nagtanaw sa ato sa atong live stream, ang atong Facebook page, Bitok-Bitok University. Again, paki-search lang Bitok-Bitok University. iniibig kita. Kung inyong mga love problem gusto niyo i-share, pwede niyo i-PM na sa Bitok-Bitok University. Iyakap mo'y Mga naminaw sa ato nga mga radio station all over Mindanao. Unahon nato sa may Caraga Region. subat Sa Radyo Serbisyo 94.3 Nasipit, Agusan del Norte. Mayong adlaw ninyo diha sa Radyo Katribo Philippines 106.9 Butuan City.
Hello sa inyong tanan diha Og siyempre sa Misamis Occidental. Diha sa Partner Radio 94.9 Oroqueta City. Sa 97.1 Mix FM Plaridel. O sa 92 letter F. Sa 92.5 Mix FM Aluran, Misamis Occidental. Hello sa inyong tanan. O siyempre diri sa may Kidapawan City. 100.7 Tambuli Infinite Radio Kidapawan City. Ug na'y pinakabag-o ang 100.7 Metro FM diya sa may Tibalog, Santo Tomas, diya sa may Davao del Norte, ug moabot po diya sa may Davao de Oro. Hello sa tanan mga naminaw sa 100.7 Metro FM. Hello po sa inyong tanan, ha? Salamat kayo. Simulan na natin ang atong kalingawan. Ito na po ang ating letter for today. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Hangusay. Dear Brother Bernie, Bitok Bito. Lain. Mayong adlaw ni mo diha, Brother Bernie, Bitok. Ako di ay si Venice. Sosyal o pangalan, no? Muna yung mga pangalan ng mga pang-subdivision. Mga pang-private school. Itago lang ko sa pangalang si Venice. Nagpadala ko og letter kanimo, Brother Bernie, Bitok. Para matagaan ko og pagtagad o matagaan ko kahayag, may tungod kini sa akong live-in partner nga itago nato sa pangalang si Joshua. By the way, ang atong gugmang giahak live comedy drama ay hatid sa atin ng Ashigo Plus Herbal Capsule o Ashigo Plus Herbal Coffee. Kung muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-ashigo ka na, epektibo masaligan, huwag kang nambalatian. Sa ashigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-ashigo ka na,
Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminawon. Ako si Sulantilio, nagtuyo sa Kota, Osami City. Na ako'y balatian sa lawas, sama sa high blood. Taas kaya ko ang sugar, kung napagod kidney. Sa una, sa wapa ko mag-inom, wasigo ang akong BP. Mabot og 200. Ang akong sugar, mabot og tag 600 to 560. Ya karon kaluoy Ginoo, nga niinom na ko Ashigo, niubos gid ang akong sugar, mabot na lang 170. Ang ako pong BP, mabot na lang tag 150, 130. Dako kay tabang na kong Ashigo. Karon wa na gid ko mag-maintenance akong lawas, so dili Ashigo na lang gid akong gi-maintain. Kay affordable na sa bulsa. Kamo mga sama nako nga balatian sa lawas, sulayin ninyo pag inom ang Ashigo kay makatabang din na to. Ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee mapalit sa farmasya. Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Salamat kayo sa mga nagtesting na. Sama ni Nanay Corazon nga nagpalit otro og duha ka box. Miangay gyud ka ma'am no. Ang Ashigo Plus Herbal Capsule adunay ang main ingredient ani ang ashitaba. Nakadungog na ba mo ang ashitaba? Wala pa. Wala pa. O paki-google na lang para madali ta. Ang ashitaba sa tinud-anay lang mo ni ang sikreto sa mga Hapon. Pila na ni nga malabay nga mga katuigan, munik siya ang traditional medicine nga ginagamit diha sa Japan, ang ashitaba. Ang ashitaba sa tinud-anay lang mga igala. Punong-puno, gaawas-awas sa antioxidant nga kini mooy makapaligon sa imong immune system para likay sa mga sakit. Sige na mo kaduga na po sa pagginang antioxidant. Mo na matingala mo na yung mga tao nga dali ra kay magsakit, maulanan lang gamay, magsakit dayon. Mo na kay hinay makig immune system, mo na itawag ana. Burabag usa ka building, kung minus ang imuhang mga security guard, minus imong mga CCTV, mo nang dali ra mo makawatan. Parera nas lawas, kung minus inyong immune system, gamay lang, abog lang gamay, magsakit dayon mo. Mo nang kailangan taong mga antioxidant, kay mo na'y magpalig-on sa imong immune system. Ang problema man gud nato, ay ara din ta magkarakaram, basta magkasakit na ta. Mura mo og kuan. Kung haya na'y krimen, haya ra dayon mag-checkpoint. Ang ashitaba, mao ni ang usa sa pinakanindot ani, makaprevent nga mapagamay ang imong kolesterol o ang imong blood pressure. Ipaubos, grabe nag mga taas o mga BP dia. Narabay uban, maingon dayon nga, sa mga tambok raman na. Pag sure mo dia. Ay mo kumpiyansa sa perminti ninyo, labi na kung kabalo mo nga taas perminti ninyo mga BP, mga madam sir, boss. Muna usay, matingala mo, niwang lagi, tatingala mo na stroke. Niwang lagi, tingala mo na heart attack, oy dili na sa patambok kayo. Ang tambok, taas og risgo. Pero daggan gya po yung mga niwang karon nga grabe og kolesterol sa dugo. Ang mga kaugatan taon sa lawas, gamay na kay kagianan sa dugo mo na ang kasing-kasing. Sos, Ginoo ko, galison na tayo bomba. Kung pwede palang manawag na tabangi ko. So, kalison ba kay bumbahon, ane? Muna usahay, kung taas mong blood pressure, di lang mo heart attack, pati inyong kidney damay. Munang ayaw gyud og kumpiyansa. Tumar na aning Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Kay kaning ashitaba ang pinakadako aning tabang, mao ni siya. Iyang malower ang imong cholesterol level o ang imong blood pressure, iyang mapanormal. Likay ta mga galang, anang usahay mo ingon ta nga
Sa hiraban na nasa huli ang pagsisisi. Munang ayaw gyud og kumpiyansa. Palit na og tistingin na kaning Ashigo Plus Herbal Coffee ug Ashigo Plus Herbal Capsule with Ashitaba. Napagyud siya turmeric extract ug guyabano extract. All natural kini. FDA approved kita. Available ni siya sa inyong mga suking tindahan o available ni siya mismo sa radio station na inyong gipaminawan karon, ha? O anak mo da sa radio station igna nga pwede mo tilaw og testing aning Ashigo Plus. Di ba mga nanay? Ang mga nakatesting na wa gyud nagmahay. Brother Bernie Bitok-Bitok, dagang kay nasuyan ako ng mga amiga sa diyang nag-uyab mi ani ni Joshua. Alan di ka masuya, sakto og pamarog, taas og dako, taas og liog dakog mata. Saktong pamarog. Og dili sa paghinambog, gwapo gyud ni si Joshua. Mulabay gyud ko na magtapok mga babae, mulabay ko manimahog anso makaihi-ihi gud sila. Ang mga bayot mulabay mi, paka makita ka Joshua, maglaway-laway murag irong buang. Ingana ka gwapo. Dagang kay nagselos na ako, dagang kay niyo nga ngano man nga siya. Nganong ka na man nga bayhana? Well, wa mo diya paghilo mo tanan. Bosa pag-ingon ni Joshua nga mag-live-in nami. Sa walay pagduwa-duwa, ako siyang gilaparo sa akong panty. Bosa sa way pagduwa-duwa, nisugot dayon ko nga balag di pamiminyo, mag-live-in na dayon mi. Ganon permin tinani, pasakit kanubyan sa ere, unsa man akong buhaton, over and over again. Ibuhat na ko ang tanan, bisan lisod para niya lang. Nikalit man siya kawagtang, over and over. My God. Day, grabe day, swertihag yung kayo ni Boso. Tinuod yun itong istorya yun mga chess mess, day. O saba na yung ipang istorya, eh? Ay, sus! Kabalo ko nga nag-live-in na mo ni Joshua. Grabe, wag gini mong gialang-alang ba? 1 month pagaling mo nag-uyab? Gilum-luman magidayo ni mo, day. Uy, ikaw ba? Kisa ba'y nagsulti ni mo, ana? Ay, sus. Ako pa. Kabalo manggaling ko kasi nagdruga sa tong barangay, kana pa nung nag-live-in. Part ba ako sa intelligence. Naoy, abi na ko walay na kay balo. Ay, sas. Dabi day. Sumuot to, nag-uban na may sa akong balay. So, tinuod ka, nag-live-in na may karon. Dabi. Sumuot to, anli. Sukod atong niaging simana nga nag-uban mi sa mong balay,
Eat all you can na kaayo. Ala oy, sana all. Walay mga bahaw diha day para makatilosan mismo mo. Kabalo ka day sultihan ta kastino da egyo kumpiyansa sa itong mga kauban pertigin nilang kuan suyaa. Nga ikaw yun mo'y nakakuan. Nakadagit ana ni Joshua. Kabalo ba ka nga daghan yung kayo yun nagdahom ana ni Joshua. Oy. Ya malicious mo kay na siya. Oy, taas. Unya, David ay kay dako yun day. Ikaw bitaw, di na ito na istoryahan. Oy, malaw ay mangkayo ka. Nangutarang ko kung dax ba? Wala man, pero basta natingala ko, di ko kabantay, nakaihi na di ko. Ala, oy, di ay. So, nabungkag yun ang tinapok, day. Ay, pertig yung bungkaga. Namudyot lagi ko, oy, bisag asa na padulong. Ay, sana all, mabungkag ang tinapok. Kano sa kani mabungkag akong tinapok, oy? Ay, kabalo ka, di ko kabalo kung tama ba na akong desisyon. Pero malipayon man ko. Tama ka. Dagang gigaselos ako. Actually, nagaling ga-text ako. Oy, gapangaway. Ginainsulto ko kung ano daw sa ako daw napadulong si Joshua. Di magbuot day sila. Wala sila kabalo sa akong talent. Ah, talent? O sa day mong talent day? Kaning ako aga panutho. O di ay, kuyawan no. Bitaw eh. Basta. Nakayong gid siguro ko nga thank you Lord. Kay niingon ko nga tagay kog lucky sus pertig yung lami ang gihatag. Mo nang wa na ko nagduha-duha eh. Pag ingon nga mag-live in nami, so disugot gyud dayon ko eh sa way pagduha-duha. Bahalag always ta mag-away. Bisag mag-argue ta kanunay. Mubig ang imong eyes ug mag-jealous ka usay. Bisag mulingi ra ug sexy girl nga mulabay. Apan ayaw baya kalimti, baby. My heart belongs to you. Ug karon mo promise ko, higug maunti ka, hangtod magulang ta. We will travel the world, bisag magsungkod ta. Kung mangluod ka, gugdunti ka. Uy, nausa na may oras nga hapit naman alas 10. Tulog pa mangyapon ni si Joshua. Uy, nakabrief ra. Lang. Lang, mata na. Unsa man ka? Alas 9 na. Di ba na pa makitrabaho? Kapoy, uy. Asa ka gikapoy? Gikapoy ko gabi isik tanaw sa Netflix. Wala ni mo nabahugan ang kuano, ang iro gabi ino. Ayaw lagi. Tanga naman yung plato. Wa man mo ni gihugasan. Tanawang isa ka plato ni lakaw na may gali nakita na ko na sportahan. Gipangkarga na sa alumigas. Asa makagikapoy nga part? Gikapoy ko. Sig pislit-pislit na ng Netflix ay. Lang. O saman, o duty ka dili. Ako na litiwas anang kuan diha. Magugasok plato. Ang iro di na mo tingog nagmahay kay wa bahogi gabi. Bantog na tingala ko di na mo aw-aw. Nagmahay na. O sabi ka. Nagtautan na rin kang Netflix sa gabi eh. Kapalo biya ka nga mura niya akong lingaw.
Di na ko mo trabaho lang. Usay pasabot ni mga day, lain niyong paminaw. Di ako pasabot, pero kapo, di ra ko sa balay. Ha? Mag-resign ako kapoy trabaho di ko ganahan. Sige lang ang manager na mo, batik kay naong. Sige ra pang lipstick, tapos ang lipstick ra ba, mulaw sa basingipon. Sige lang panugo, si panugo, tamas dako sa sweldo, ta kami hago kay mi, kapoy kay. Lang, anak mang yun na. Kung manarbaho ka, namang yun kay mga manager. Lisod sa way manager, anak mang yun na. Nagsugod pa man ka. So, kailangan yun na nga mutuo sa kasi imong manager. Eventually, pag makita ang imong kamaayo, ikaw naman po yung may imong manager or supervisor. Anak mang yun na siya. Ikaw reklamo din ka, nga dua pa lang galing ka kasimana. Kapuyan ko lang, sa bagay. Sila, mangitar ko lang trabaho. Kapuyan ko lang trabaho, sa bagay. Naman sag ka. Kabalo man ko nga, di po ko ni mo pasagdan, di ba? Na, sigurado ka? So di na ka mo duty mo, undang na ka. Diyan lagi. Mangitar ako og lain trabaho nga mas dakog sweldo nga mas ayahay. So wala may sa panahon karon, labi nagi kag pandemic, wala may trabaho nga hayahay. Tanan magyud lisod, maningkamot yun ta karon. Sige lang, good. Sige lang. Sa bagay, napabita ta duwa. Sige lang. Love you, gwapa kay kung ano yung asawa. Na just one. Just one. Just one. Gilak, Alam mo, halokan bing. Simuton bing ilang bing. Mo ni asawa na ni mahog bulad. Uy, sabag ka. Wapagay ko naligo. O sige, kung muna mong gusto, sige din na ka mo trabaho. Sige, hugasan ko lang yung plato, tako na lang mo diretso kuan, ako na lang inon dito nga gikapoy ka na. Ha? So diri na kabilin sa balay ha. Ikaw na lang bahala diri manghinlo. Talabi na lang po din ako mga sinina diya ha. Ay kabala ka ha. Drila ko lang kay Game 6 karon sa kuan. Lakers o Warriors tanaw ko. O sige. Thank you, love. I love you, love. Kaya sabi, na, samok Joshua. Joshua. sayog ang lion niya. Hay? Sayog ang lion niya ba kay mga una sa tagkinilaw nga buhok ray lamas. Samok. Sayo lagi ulion niya. Para sa'yo sa tusugdan. Samok ka Joshua yan. Hindi na sa ko concentrate. Sige na, muli kong sayo niya. Sige, taro nga kay kung itulyukan taon niya. Natingala kung anong itawag sa kalit. Ay sa lang naon sa day ka. Anak ko nga ay sa Ay sa lang naon sa day ka. Natingala kung anong itawag sa kalit. Ay sa lang naon sa day ka. Anak ko nga ay sa Ay sa lang naon sa day ka. Napagkat siya og galit. Naku grabe ka kulit. Kung gusto ra ka mga tikday, di ko mupalit. Kinapulaan ako sa mga nadawat kasakit. Di na ko muutro pa sa mga atik-atik. Inosente sa gitsura, grabe po ka gwapa. Nangutan akong nakaiba. Uy, nausa man ni. Napamanggihapon na ako mga labonon. Kakalat ba kay Agkoy? Nausa naman yung banggira. Kadagan may hugason pa diri. Ay lang, ano di ka lang, nakatulog ko gulat ni mo dugaya ni boy. Nakatulog ka? Daw, be? Nagluto kag panihapon? Di ko kabalo mo gamit anay mong rice cooker. Unsa? Sige na, be. Dahil ako kwarta, be. Pahit na lang tag lechon manok. Lechon manok din. Nahan talaga may karinderya abri diha. Sus, uy!
Nagpalit na bito ko danog mga karne diha ug kuan lutuonon sa refrigerator para pag wa ba nakaka-receive sa konti, di ba nag-text ko nga magluto kadaan? Wow ka bantay eh. Nalingaw gani nagtanaw sa basketball. Sabi, kala ni, palit na gutag, sus, kitaran man doon, palit na gutag rice di og litson manok good. Sus, ay makatipin, magutag kita'y magluto. Tanaw sa man atong labunon, malagin mo labi. Ay, kuan. Di ko kabalo sa akong magamit anang automatic nga washing machine. Sus, ay, swerte na galing ta kay automatic na ng washing machine. Tanadabi ka na atong plato, naunsa naman atong plato. Yung lang, di ko ganan magugas plato ko, hindi ko ganan mabasa ba? Naunsa man ni, kapoy kay ko sa trabaho. Tapos karon pag-abot na ako karon diri, ako pa'y magluto, tapos ako pa'y maghugas. Ako pa'y maglaba anak karon. Sige, tabangan ta ka karon, tabangan ta ka. Dito loy lang ko. Sorry kay wala ko nagkuan. Wala ko na trabaho. Jesus, tapulan di kayo ni akong bana ay. Sige na ako pagpalit na lang dito og kuan o sudan o gatong panihapon. Sige na, napagsapot-sapot. Sige lang ka ba? So, wala ko na ito nang ibasapot, baby. Ibutas na yung bag, baby. Hey, baby. Ganang yung ka mong uniform ninyo kay mga sexy kay mo tanahon ba? Kuoton, bi. Okay. Da. Ay, wala na tayo masapot, baby. As lumas imong liog, Alang, init ba kayo whole day? Buramang, saan imong lotion asin? Pero okay ra. Baby, paghubo na kita na. Nara. Oy, nganong nangisog naman ang imong hinagiban diha? Nag-inom ko og Biramax. Biramax capsule. Biramax, bira to the max. Mao ba? Wala function lagi kay na. Mao galing kay kabalo ko nga gusto na ko i-align imong gutter kay dugay na kay nang hiwi imong gutter. Hay! Nanasag ka ba? Imo nasag kong atik-atikon ani para lang gimawala kong sapot. Kapoy kay ko sa trabaho tapos karon ako pag imo maghugas, ako pag manlaba, ako na ay nandagay istorya diha. Dili manggod kay ang ako manggod bagi kapoy manggod ko sa agay. Man sa kamananghid. Mao galing hiwi na kay ni. Agay love, agay kajud lang love, apiki akong position love. Mas lami ng apiki. Kanang apiki nga position kay mas lami na. Love, ayog lihok love. Paspasan na to love, kay hiwi kayo. Kailangan na tuliro na to imong gater. Love, paspasan na to love. Love. Concern ko sa imuha. Kung mawaan ako sa kalibutan, paminawan ning kantahan.
Mubalik ra ang Gugmang Giahak Drama Edition with Bernie Bitok Bitok. Kung muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asigo ka na, epektibo masaligan, huwag kang nambalatian. Sa asigo kumpleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-asigo ka na, epektibong masaligan. Mag-asigo ka na. Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule. Ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminawon. Ako si Sulantilio, nagtuyo sa Kota, Osami City. Na ako'y balatian sa lawas, sama sa high blood. Taas kaya ko ang sugar, kung naapag ang kidney. Sa una, sa wapa ko mag-inom, wasigo ang akong BP, mabot og 200. Ang akong sugar, mabot og tag 600 to 560. Kaya karon kaluwis Ginoo, nga niinom na ko gasigo, niubos gid ang akong sugar, mabot na lag 170. Ang ako pong BP, mabot na lag tag 150, 130. Dako kay tabang na kong asigo. Karon wa na gid ko mag-maintenance sa akong lawas, so dili asigo na lang gid akong gi-maintain. Kaya affordable na sa bulsa. Kamo mga sama nako nga balatian sa lawas, sulayin ninyo pag inom ang asigo kay makatabang din na to. Ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee mapalit sa Farmacia Jessica 1 and 2, CP Pharma, AMG Pharmacy, Midgrace Pharmacy, Parametron Pharmacy, RNC Pharmacy, Claros Variety Store, Gordon Smith Shop ug niining istasyon. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud ka gahi. Birthday cute ka lami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang banag asawa. Balik ang kagana, di basta't maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Hello mga pana, malipay mi nga puotan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi sa panahon nga kami manguhit. Unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Beramax Capsule! Wa na ilangan-langan, tumar na sa Beramax Capsule! Ani ana ang sumpay sa atong istorya sa Gugmang Giahak Drama Edition. Kauban si Bernie Bitok Bitok. Ang atong Gugmang Giahak yatod po kanato sa Beramax Capsule ug Beramax Coffee. Adult coffee ug adult capsule ni siya ha, Beramax, Bira to the max. Ay, nag-ingon sa ako nga, Brother Bern, kailangan ba kong Beramax nga bata pa man ko? Ay, sa tinod anay lang, naigahilom-hilom karon. Mga nag-edad 35 pataas, matingalang uban mga misis nga, ambot niya akong bana nga bata pa man ta ni, 40 pa man ta ni, pero murag hinay man, murag lungkoy man si Tiyoy. Kabalo ba mo sa bag-o nga pagtuon? 20 to 30%
sa dahilan nganong di na mo gahi? Tungod ka na sa psychological effects. Unsay mga effect? Posible nga grabe ang stress. Stress sa trabaho. Stress sa kwarta. Kaya mga bayro no, naana si Judith. Judith sa tubig, Judith sa kurente, Judith sa internet. Tanang Judith. Munang wala na sa focus ang bana, munang pagkuhiton ni Mrs. Bisag hunghungan na ni Mrs. nga lang, wa na ko'y pante. Di kasabot ang bana, moingo na, oy ngano magpalit matag pante karon nga gabi naman, ugma na tapalit. Anxiety, kana. Dagay gipangunahuna, usay magunahuna, basi kunyag, di kay ko makasatisfy sa akong asawa, basi kunyag ko, ana ba? Muna nga naatay kaning atong Biramax Adult Coffee ug Biramax Adult Capsule. Ang atong gipang sagol ni ini, mga sagol-sagol aniha, kuyaw kayo. Nay pampagahi. Pero di lang pampagahi, naputay gibutang nga sagol diha nga unsaon nga mas makusgan ka ug napakay mulahutay ka. Kay unsaon man ang gahi kung luya. Gahi lagi, di pun mulahutay, makatulog ra pod. Munang giingon nga kulba kay pre kay tulog tunga. O si tulog tunga, nakatulog pag abot sa tunga-tunga. Ang nakalami sa nani, naputay gisagol nga Panax Ginseng. Kung asa, nakafocus po ni siya sa imong memory, concentration, attention. Nakafocus sa imong brain. Panax Ginseng ang tawag ana. Makaubos ni siya sa stress o anxiety. O makamubo po ni siya sa imong cholesterol level pati ang imuhang blood sugar level. So mo nang giingon na kaniya tong Biramax Adult Coffee o Biramax Adult Capsule, di lang niingon nga pampagahi. Total package na ni siya. Di mo mabalaka kay all natural ni siya. FDA approved, organic, all natural ang ingredients. So di lang pampagahi, pampakusgan, pangpanindot pa sa pangunahuna, pawala pa sa stress o anxiety. Makababa pa sa cholesterol, all in one package. Malipayon pa si Mrs. Ay, once na ignanta mo, tistingi lang ninyo, tistingi na. Palit na mo sa radio station na inyong gipaminawang karon. Sa radio station na inyong gipaminawang karon, palit og testing naman ng Biramax Adult Coffee or Adult Capsule. Makayong yun mo, amazing, very amazing. Pagkagabi gahi. Taon-taon, tingala ka, kadlaon, gahi. Tingala ka, pagbuntag, gahi na po. Basta lagi, makayong yun si Mrs. nga, ang shirip-shirip. Matingala ka bisagway katawanan imong Mrs. Sige og ngisi. Busa, mag-Biramax na. Biramax Coffee o Biramax Adult Capsule available sa inyong mga suking tindahan o mismo sa radio station na inyong gipaminawan karon. Ay, halaga, sidla kayong lawas. Oh, yeah, anak ko na yung my cuties, pretty pie. Lingaw daw sa balay. Okay, cutie, I'm going now. Okay, cutie, I'm going. Ay, halaga, sidla kayong lawas. Oh, yeah, anak ko na yung my cuties, pretty pie. Lingaw daw sa balay. Mao ba, bes? Gwapo lagi. Pero kadugay na sige na mig-away. Usaon ko man ng gwapo og taas og pamarok pero tapulan. Nganong na may kalit iring. Mao ba, bes? As in dili gyud mo di nga ni undang na siya trabaho. Akong problema, choosy kay mga trabaho. Siyang gusto nga mosulod siya nga ayahay. Siya gusto niya nga ayahay. Kulang na lang nga ang iyang trabaho, mahimo siyang model sa lungon para magigda-higda lang siya sa lungon. Tagalog trabaho. Taas lagi pila kaadlaw mo reklamo.
Sa balay, di magaling halos magluto. Tapulan kaayo. Magsigilag pangayo sa ako Kabalo ko sa tilod anay lang. Gikapuyan ako. Ako na lang sige provide sa iyaha, Napanayang motor nga si pangayog mga accessories. Naunsa naman So, sa lagto na pagka-istorya, besh, kanang, kuan ka, besh, kanang sugar mommy. Ay, simbak ko, dili ko sugar mommy, no? O sa may tawag sa imo, ana, nga ikaw may nagbuhi, ikaw may nagpakaon, imo pa ng balay, imong tanan, imong sala, imong dakong sala. Bo sa mga muya ka sa Tamaria kanunay ulay sa tanang mga sato sa kaninyo mga igsuon. So sa may tawag ana, kung dili sugar mommy ang tawag na, sige daw, sulti ko, dali. Ang tawag ana, kuan, na sugar mommy. Nasulti siya dito, ingna nga di na ka, undangan na ni, ayaw na. Tama na, sobra na. Igna siya nga gikapoy na kaugbuhi niya. Di na gyud mabalik ang tanan. Luha nga nahulog sa imong mga mata. Di na gyud kabayran ang tanang kasakit tungod sa mga adlaw nawala. Kung mahimo lang anong diba, baylo na lang tao kasing-kasing itang duha. Imuhan na ning ako, ug ako nang imo. Kalimtin na tanan mong pagsubok. Kung gusto ka, tuyog na lang tang duha. Palayo ning tanan, dito tayo ibabaw sa amo kaway nga buwan. Ayaw kahadlok tikang kanhi sa akong tuban. Di na kamo hinabusan. Lang, nga naman tong iro sa gawas, di naman mo aw-awa na sa tunabaho gino. Allah. Kalimat day ko, nalingaw ko ganina sa dula ko lang itanaw ganina sa TV. Taka ng mga plato, ako na sa'y maghugas. Pasensya na lang kabalo biyaga nga di ko ganan maghugas. Pero nagluto na ko lang. Grabe siya ka magluto. Dabi ka ng mga panit diha ngay mong gipanitan. Gakalat man lang mga kuan diha Ako pa'y maghipos diha. Ayun na, ako rin hipuson ako na rin. Umanon na ako na yung gitanaw nga Koreano Bela. Gikapoy naman ko Aha? Kasi mong gusto? Vitamins. Sila ay kabalaka. Kaya lagi mo na. Laban lang yun. Ay pag luya-luya. Nara ko permitted rin sa imong kiliran. Pagilom diha. Suko ka? Wala. Nalipay ko. Yehey. Perti na kong lipaya. Lipay. Kigay ko nga nakabana ko gwapo. Kuyaw pamarog. Mga dakog bunal. Pero tapulan. Dili mo tarbaho. Chusi mo tarbaho. Di mo luto. Di mo dongag. Lipay kayo ko. Yehey. Yehey. So, ang pasabot ni mo, anak. Muraga pamikil man ka. Oo, gapamikil lang yun ko. Kagikapol na ko anong sitwasyon na. Dagay nasuya na ko, oo. Kay lagi daw, gwapo ang akong bana, kung uyab. Pero perting tapulanan ni mo Magunahon ka na ko, imong trabaho diri, sige lang kag padako ang imong itlog. Tigtanaw ang diri, tapos di ka mamili kag trabaho. Sa ko diri. O sige, kung ako naman nga kapoy yan ang magtrabaho ka nga na yung mga mga kauban na bati kay kinaiya. So asa magagusto? Gusto ka manarbaho nga ikaw ra isa?
Gusto ka manarbaho? Sige, ipadala ta ka sa Mars. May dito ka ikaw ra isa. Kailangan maging ka mo adjust. Sa panahon karon daghang kaayo, walay trabaho. Ikaw, may gali ka gigitabangan ta kag na ko'y mga connections. Connections yet didn't have. Tapos, gasayang-sayangon lang nimo. So sa kabulang, pila na 5 na katrabaho nga imong giundangan diretso. Sorry, good. Ason sa man. Kabalo, biya gyud ka nga sa imo ra ko gasaligron. Lagi. Pero ta naman yung kamot po kasi mong kaugalingon, dili pwede ngayong ani. Balubya po ka nga first year college sa Takutom. Dayon, mabitaong gingon nga maning kamot sa kasasugod, then eventually mo taas ragya po na imong ranggo. Walay shortcut. Kasi mong gusto manager ka diritso. Dagan man guyo sa'yo makaminos na ako. Kung ka na alam ng detong awayan, sige, magbulag lang ta. Mabalik na lang ko dito sa akong boarding house. Abot ba, napabag ko yung boarding house, asa lang akong puyuan niya. Basig diyan na lang ko sa dalan, ani. Bisita-bisitaan na lang ko niya, ako sa dalan, magligid-ligid lang ko niya. Nanasag ka. So, konsensya pa na ako karon. Huwag ko yung trabaho. So, diyan lang ko skilid-kilid. Sipa-sipa lang ko lata. Tayong kason sa manggaling, sagdi lang ko ba? Basin pa ding madunggaban ko diya. Kuha na ko yung makaon, mamatay ko. Sige lang. Okay ra po. Kabala ka. Di na takahasolon. Diya na lang ko mamuyo diya sa gawas. Kada adlaw ikaw ra ang gihandom sa kanunay. Kompleto kong makita ang imong dagway. Pasensya kung naglalista, wa man gyud nako tuyua. Unsaon man grabe ka kasilosa. Pero kailaman ka nako, dapat di ka masuko. Kay loyal man ko, pirmi nimo. Ikaw ra gyud usa ang akong gihigugma. Buhaton ang tanan, bisag pasano nako ang kalibutan. Ikaw ang akong damgo, ikaw ra gyud akong gusto. Ang langit ang akong testigo sa gisad nimo. Brother Bernie, bitok-bita! Saong ko man be. Sa tinod-anay lang, maluoy, manggig ko sa iya, oy. Pero ang problema, ani bitaw, wa na ko sa gipahawas balay. Pero wa na gyud ko'y gugma, luoy na lang ni. Kaundangon na galing nako nga di na ko ganahan, di na ko ganahan muhatag niya, bahala siya. Pero sa may akong buhaton ani. Maluoy masagoy nga pasagdan siya. Pero kailaman ka nako, dapat di ka masuko. Sa may angin buhaton. Loyal man ko, pirmi nimo. Ikaw ra gyud usa ang akong gihigugma. Mao lagi ni ay kay love lagi. Buhaton ang tanan, bisan pasano. Kabalo ka sa tinod-anay lang bitaw nimo. Venice, ikaw ra gyud yapoy makatubag ni ana. Kay kung ang uban tao na mina ko ron nagtanaw, automatic oy moingon nga naunsa man kaayo pagpakabuang ana, ayo pagpakatanga ana, daghan pay lalaki diha. Biyain na si Joshua, kami dali ra kay mi mosulti ana. Ang mga listeners dali ra kay mosulti ni ana, kay wa man mi gugma. Para
Wa man mi nakabati ana. Wala man po nabungkag ni Joshua among tinapok. Pero usahay lisod ka na nga na, natay na sa tong mind, dapat mo na kong buhaton, pero usahay kung matigbabaw bitaw na po ang gugma. Kaya na karon mayon ka nga luoy ra ni ana. I'm sure gugmaan pag yun gihapon ka. O nang giingon nga hantod kanos amang kamag-antos. Mura ginawang question perminti. Hantod kanos amang kamag-antos Vinis, hantod kanos amang kaing ana nga sitwasyon. Gibuhat na nimo ang tanan pero dili man gyapon siya mausab din. Pero again dili ko makakuan sa imo. Kung gusto ang langit ang Kanang para nako ba kanang pagisagi mo. dili mi makasabot ko sa imo nga usahay mo taas imong patience, mo taas imong pagsabot kay lagi ikaw may naipagbati gud, ikaw may nailove. Kamasuko So na mo sabot sa ko nga sige. Pero mo naging Vinis tanang butang nagi limitasyon. Hanto kanos ama na kutobrang imong gugma. Di po na pwede nga si Joshua na lang po perminti mahimong palamunin. Ug wa siya buhaton. If I feel good sa iya ha. Sometimes nagi mga sacrifices. Sama sa usa ka agila. Niabot as agila. Kabalo ba mo ka ng mga agila usahay unsaon nila pagtudlo nga ilang anak pwede na mulupad? ang langit ang Taas man sa sakit man sa ilang kabubuton, hadlok man sila nga basig mamatay ang ilahang anak pero ilagi ng itulod. Ihulog na nila dito. Makulbaan sila kung ambot bag makalupad man yung anak pero pag mo spread na ang wings sa maong eagle, ay kaya man day sa akong anak. Sometimes naingana nga mga butang nga desisyon nga usahay natay kahadlok nga kaya baka niya. Basi unyag luoy siya, basi ingani basin. Balagang kita mga basin, pero di na to makita kung di na to na buhaton. So sagdi kabalo ko kung napakay gugma. Da worry ka pero sagdi ipos, igna sige biyae. Para si Joshua yun mulihok diha. Salamat, overtime na ko. Ingat mo dalan. I love you all. Ay kalimte, magpalit na og Biramax Adult Coffee og Biramax Adult Capsule. Og ang atong healthy nga Ashigo Plus Herbal Capsule og Ashigo Plus Herbal Coffee. Available sa inyong radio station nga gipaminawang karon. Ingat mo tanan. I love you all. Bye! akong damgo, ikaw ra gyud akong gusto. Maong hunungan na ang imong